mga barangay gikan usa ka syudad ug usa ka lungsod sa lalawigan sa Misamis Oriental ang gihatagan sa multi-cab umas na ilang Bambi-cab gikan sa pangagamhanang lokal sa Kapitolyo Provincial. Pinaagi sa buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRMO. Usa ka Bambi-cab ang nadawat sa barangay San Luis, Dakbayan sa Hinguog niadtong adlaw nga Huwebes, Nobyembre 5, 2020. Samtang usasab ang nadawat sa barangay Poblasyon, lungsod sa Villanueva nga gitunol niadtong adlaw nga Sabado, Nobyembre 6, 2020. Usa lamang kini sa proyekto ni Governor Bambi Imano alang sa kabaranggayan aron aduna sila magamit panahon sa emerhensya. Dako ang pasalamat ninyo Stephen Quinto, ang barangay kapitan sa San Luis, Hinguog City. Gumikan sa pagtubag sa gobernador sa ilang panginahanglan nga wala niya gidahom nga mahatag labi na nakigbatok pa karon ang lalawigan sa pandemya. Dako kay migpasalamat nga matagamtaman na gid kini karon sa katawhan sa barangay San Luis. Dugang niini nga ana kanunay ang gobernador labi na gayon ni atong wala pa nawala ang Miss or Cares kun hain daghan gyud ang tabangan sa iyang barangay. Naaman kanunay man gid ga suporta si Gob labi na katong wala pa nawala ang Miss or Care. Daghan kayo natabangan ni Gob katong mga namatay nato nga mga igsoon nga gidala diri ma'am sa Northern Mindanao. Daghan kay natabangan datong mga kulang sa dugo, mga bayad sa ospital, tambal sa napang Miss or Care. Sa administrasyon ni Governor Bambi Imano, natagamtaman sa katawhan sa lalawigan nga anaa kanunay ang Kapitolyo mutubag moabag sa bisan unsang panginahanglan sa katawhan sa kabaranggayan. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.